everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Hoy, Layla. Sama ka? Tanan na lang yun nga imong mahuna-hunaan? Imong ipangutana? Ayaw lang gud ka suko. Nangutana ra gani ko. Kung giluod ba kas kong lips? Oh, giluod ko. Nakabati ka? Giluod ko. Aw, magpakis na lang sab ko ni Bimbo. Nga naman, Ano may baw ko? Kung ludon ba sabsi sa kong lips? nabuang na ka? Suko ka? Di ka gusto hagkan ko ni Bimbo? Ha? Ala, isika lagi ni mong mata. Uy, nga ko taong pugngan man ka. Nga hagkan ka ni Bimbo, ha? Bahala kasi mong kinabuhi, eh. Walagi ka mo dili na ako. Pero pag ingon ako nga mapakis ko ni Bimbo sa lips, gingon lang lagi ko ni magbuang. Ha? Nagtuo gitingali ka, no? Nga manghilabot ko sa imong personal nga kinabuhi. Ay nga na laging buang man ko kung mapakis ko sa lips ni Bimbo. Tubagaon na ko, bi. Sige na, kay libog ko. Kung magpakis ka niya, kanang dili ikaw ang mahagad, eh. Kay babae gud ka. Aw, utuod no. Ay, salamat na sa lamdag ha. Ay, nagsabot man sab mi. Ha? O, sa minyo gisabutan ni Bimbo. Kuon, pwede siyang mukis na ako, pero sa agtang ra, Oh. sa ulo o sa abaga. Kara! Mo na husto! Ingon bitaw kung gusto ko. Pero, nganong mauman na imong gikondisyon niya, ha? Ay, maniguro pa manggug ko. Kung siya na bagid ang angay na ako pamanhon. Aw, kana, good. Kana. Ingon bitaw ko, kana. May ginamaniguro no. Pero kinahanglan maninguha sab ko no. Ha? Maninguha sa unsa? Nga ma-in love ko ni Bimbo. Kana! Gamitan ko ng utok mo. Hagbay rin akong ginamitan niya akong otok. Pero, nga naliking gihagkan magi ko ni mas lips ganina. Sas! Sigbalik ka ng pangutanang wala may, eh. Hilom na da. Labad ang akong Oh, okay. Sige. Ay, sige, di na ako magsaba. Kana, good. Hilom na da. Pero, nga na dili man ang ako ang tangi mong gikisan, bi. Ay, masa pa kalig sunoy? Kalit magunin ni mo gipahulong nga auto. Mamukmo sa tanang kalaki ni mo. Samo kay ka pamatiun, Layla. Sige, balik ka ng pangutanang wala may. Malanggot ka suko, good. Suko dayon. Kung ang binaghuna-huna ramang ko, doon ramang ko nga ako agtang sa kong lips, di ba? Ugay kabot sa kadangaw. Pabor pag yun sa imong lips akong agtang. Pero nga sa lips, mangyod ko ni maghihagkan, be. Tungkol kinabuang na ko. Unsa? Nabuan na ka? Oh! Pagsure dia, oy! Nabuang ko, Layla. O kung di ka gusto mo samot o gabuang, hilom na, ha? Ugoy, ayaw gid ipanabi ang akong pag-kiss na mo sa lips, ha? Kung di ka gustong magkagubuta og masuko, gid ko nimo. Uy, secret ra ni nato, oy. Kana! Dili mahimong moabot na ni Venus. Hello, Bimbo! Oh, Venus. Diya lagi ka. Kuan, busy naman si Rexon sa trabaho. Mao nga ako na lang mo bisita niya. Naaba siya? Wa. Tuwas na karon si Layla's Karate Club. Schedule las practice. Unsa? Karate club? Oo. Kipa-eskwela man silang Tito Luisito Karate. Silang duha si Layla? Oo, lagi. Silang duha. Unsa kay plano ni Tito Luisito anang duha? Ambot ba eh? Pero,
Mura man ugo ko'y gamit sa mong relasyon ni Layla. Kaklaro, ana, wa kay gamit. Kay inay nga ikaw nga uyab ni Layla ang angay niyang ikauban kanunay. Si Rexon naman hinuon kauban niya kanunay. Wala gibitaw. Busa kinahanglang mulihok ka. Ayaw palupig ni Rexon, oy. Paningkamot nga ikadate ni mo si Layla og makuha mo ang iyang pagkababay, Bimbo. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hunahunaan agud, Bimbo. Kung makuha ni mong pagkababay ni Layla o niya mumabdos siya, automatic ka mahimo ka na makapakasal kang Layla. Og ikaw na mahimong magbuot sa iyang kinabuhi og dili na si Tito Luisito. Tungod kay bana ka naman ni Layla. Gusto ka? Husto mo lang? Busa, paninguha na nga madani mong butal si Layla. Ako ni planuhog maayo. Ay, salamat. Niagid taon tas bay, niabot na. Ayaw na kanaok. Oh, nga naman, may panugon pa ka, Rexon? Layla, barugi ang imong gisaan ako, ha? Nga wa kay sultihan sa kong pag-kiss nimo. Ay, wa lagi. Musaad gani ko nga di ko magsaba. Dili ko na magsaba. Ah, sige. Kanaog na. Hello, Papa! Hi! Kumusta man ang inyong practice ni Rickson sa karate? Aw, maayo na kay Bipa, oy. Maayo. Kinahanglang magapanalipod na si Rickson siyang kaugalingon ug nimo, Layla. Aw, okay na mi pa. Ikaw, kumusta naman ka? Niya. Kapoy na. Ha? Pa, tarong diha, oy. Paningkamot taon pa, oy. Gubag yung kinabuhi ko kung mawa ka pa. Ayaw kahadlo kung mawa ko, Layla. Ako kang ipahimutang. Pa, Sa ari lang ko, gabi sa nun siya'y mahitabo. Dili ka mo biya ning baya. Haba, Layla. opa. O gayaw pasag ni si Rickson. Ha? Tabangi siya. Kunwa na niya ko, Layla. Aw, wanay problema pa, oy. Ay, hala. May nanawag. Kakajit pa, ha? Kakajit lang. Ay, hello? Layla, mamisita ko ni mo karong gabi, ha? Ha? Ay, manangit pa ko. Pa, mamisita ko nun ako karong gabi si Bimbo. Sige. Papamisita, ha? Uy, Hello, tita. Good evening. good evening, Bimbo. Mamisita ka ni Layla? Dali, sod. Yes, tita. Sige, dinhi ka una. Aton ko si Layla siyang kwarto. Kinahangay kauban ko kanunay si Layla. Bahala na. Kada gabi kong mamisita ni din sa ila. Oh, ha? May Bimbo. Niya lagi ka. May ano nga, niya ka. Nako'y kauban sa inom. Sorry, Barts. Pero di ko minom karon kay mamisita ko Layla. Ha? Si Layla ang imong tuyo karon? O bay? Seryoso na gid ka ni Layla, ha? O bay? Unsa? Nana si Bimbo, tita? Namisita na Layla, ako? naa. Halalakaw ato banga. Pero, manguta na una ko nimo. Unsa man na, tita? Unsa man? Mao, Layla. Mamisita ko ni Layla. Pero, manguta na una ko nimo. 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 Pero, manguta na
Ganahan ka ba yun niya ng Bimbo? Aw, oo. Ganahan ko niya kay buotan man siya. Unya, uyab naman sab mi. Kinala makagusto gyud ko niya. Maramahag na pugos ka lang. Kuan man gud tita. Na ako'y secret isulti nimo ha. Unsa ka na, Laila? Ako nang gisugot si Bimbo aron malipay sa Rexon. Unsa? Si Rexon ang rason? O tita, kay iyang maning manok. Unya. Imo siyang gipaboran bisan kon maldito siya nimo? Oh, oo. Aron malipay sab siya. Ha? Musakripisyo ka tungod og alang sa kalipay ni Rexon? O tita, Nga naman, Laila. ha? Oh, kwan. Maulang. Sige tita ha. Ako na tubangon si Bimbo. Layla, salamat nga gikauban sab ka nako karon. Nga naman di ay. Ambot ba? Mingo naman ko nimo. Pagunita ko siya mong kamot, ha? Ha? Gunit lang. Pahagka ko siya mong kamot, ha? Sige. Kiss lang. May mong mukis ko siya mong aping. Uyab gud ta. Aping? Oh, sige. Aping lang ha. Aping na lagi. Rickson? Nga di mo diha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!